katong mga introvert, pabor kay sa ilaha diri, heaven kay ni sa ilaha nga lugar ba. Sipin mo naman yan, oh. Ikaw lang dito. Ako mag 3 years na ako diri sa Japan, no. So daghan kay mga nag-ansad na ako sa sulod sa 3 years. Samot nag-trainee ka. So di gid biya pud lalim ang mag trabaho kag layo samot na abroad, no. So daghan kay kag makatunan nga wala nimo na expect pag abot diri. Unang-una gyud sus. Pag unang abot gyud nimo diri kay depende siguro sa uban, no, bisag unsa ka ka-excited manibag-o man jud ka pag abot diri mo diri. So daghan kay kag i-adjust sa imong kaugalingon. Like mga pagkaon na unang-una gyud ring akong nakuanan ang lasa sa pagkaon. Kay ambot nung nakabantay ba po ang uban, no? So unang na akong nabantayan diri ang lasa sa kanang isda. So siyempre manibag-o maginan lasa nimo kay lahi magyud ang kuan nila diri pagkaon nila diri, no. Tapos magkatawa na lang ko kay sa tuyo po hantod karon man pangitaon din ako ang tuyo nga kuan kanang sa Pinas na tuyo, no. Pero kadugayan hinay-hinay na akong na-adapt ang kuan ang mga pagkaon diri. So karon ganahan ako sa mga pagkaon nila diri. Ngana ba? So daghang kay kag i-consider sa imong kaugalingon diri. Like panahon. So ingon ni kita nimo na, oh. Dungguan sa mga barkong gagmay. Sa akong tulo ka tuig diri. So daghang ka mga struggle nga magian, stress sa lain-lain nga aspeto sa imong kinabuhi, pero dapat ma-handle gid na nimo kay imo maninggi kuan. Imuha maninggi pangarap. So ang uban maka-decide na nga muuli na lang, di na gid nako kaya. So moabot magid ka sa punto nga ingon ana, no. Pero siyempre hunaon na to permi gyud kung unsay rason nga nung nanganhi ta diri dapita. Kana man gid may pinaka-importante. Kay diha pata perte kay nato mo kay perte kay maka-estudyo ni abot na ko dito maglaag-laag di ko maayo. Ya pag abot na diri wala na, di na halos magawas. Di na halos magawas, hadlok na kay una. Siyempre mahadlok gawas kay di kabalo masakay og tren. Ate ko na rason ako di ko laag sa una diri kay yo kabalo masakay og tren, ako kabalog ako adto. Siyempre kadugayan imo man ang mga hunahuna sa mga paagi. Like karon na yung mga Google Map magamit na nimo. Samot nag-depress ka, stress ka, wa na di mo sulod sa imong nauna ng nana. So diha kana dako kay na punto sa imuha. Dako kay nang tabang para sa imuha na mabawas-bawasan ang imong kamingaw diring dapita. Tulad ingon ani. Doon ra sa balayan libot-libot ra ko diri, daghan man mga libot-libotanan diri, oh. Doon sa sana Marina ba, Marina. Oh. Oh. Mugaway kayo. O na ang katong mga introvert pabor kay sa ilaha diri, heaven kay ni sa ilaha nga lugar ba. Sipin mo naman yan, oh. Ikaw lang dito. Wala ba kay alam sa iyo kasi mag kanta-kanta ka pa dyan. Huwag ka lang mag-ingay ng dyan sa malapit sa bahay. Siyempre, stahin ka. Pero pag nasa park ka, anong gagawin mo? Walang ano sa iyo dyan. So, ito yung pinaka unang paraan para mabawas-bawasan ng imong kamingaw diring dapita. Dayon, pag naana ka dire, abot sad sa trabaho, kung friendly kay ka, imo gid tagaag boundary sa mo gina isa na mo gina isa sa nakuan sa na learn nako dire, no, nakatunan nako dire na kung sobra ka friendly imo haging butangag boundaries bisan pag unsa mo kakuan na kay bisan paggikan diha maayo kayo mo pag abot dire nagi posibilidad na naay usa sa inyo ha mausab ang batasan or unsa wa ta kabalo kung unsa sa asa nga way nabikil sa imo ha or asa ka nabikil sa iya yun ana. So nindot yun nga naay boundary ka sa ilaha, di ka labian ka friendly, di ka kalabian pud ka pabibo, og labaw tanan, di yun ka moastag taga pagmana. Hana sakto lang gud nga pang trabaho na asta ba. Para wa kay kuan, wa kay kuan nga tao. Na sila boundary sa imuha, nasa kay boundary sa ilaha. Eh sobraan ka ka friendly nya. Bully tong isa kay ang power harassment na abi gyud na as trabaho. So depende na lang gina pag-handle sa imuha. So diha na dayon mosulod kung kuan. Sulod na dayon ng
mo na importante gyud ni Hunggo no, kay naay time na naibuli nga kuan ka uban, mapaunsa nga lahi man na wata kabalo. Tao ra biya no, masayop na siya. For example, kuan ka nga, uy, sayop man tong gibuhat nimo dito nya dili ikaw gabuhat ato. So diya na mosuludan ang ni Hunggo na imong i-depensahan imong galingon nga dili man ikaw gabuhat ato, di ba? So, yun ana ba? So mao ginay usa sa na-learn ako diri sa tulo ka tuig nako no. So daghan kong naagian po doy sa tulo ka tuig nako na dili lalim. Pero karon na tulo na ako ka tuig dire. Wala na, dahan-dahan akong na kuan ba, dahan-dahan akong na dawat na nga yung ani gyud ang kinabuhi sa abroad. Yung ani gyud ang kinabuhi nga ikaw ra usa. Bisag unsaon pa nimo kuan nimo diha, bali-bali. Kay imong isulti sa imong pamilya layo sa imuha or kinsa, wa man na sila kasabot kay wa man ka nakita nila, wa man nimo kauban adlaw-adlaw. So mao nang kinahanglan gid nimo mo survive diri sa ingon ani nga sitwasyon nga ma-adapt nimo, madawat nimo ang ingon ani nga sitwasyon. Para all goods. Oh, doon lang ko sa balay nako. Ano ra trabaho nako diri. So, wow na no, importante kayo na ang uban wala pa isa ka tuig. Nag-decide na uli na ko kaapoy na ko kasabot diri mingaw kayo. So kana gyud na una permi na kani nga oportunidad daghan kay nangandoy nangarap ani nga maabot diri. Inya kita nga naabot na diri hinuon atong sayangan. Ayaw. Kay talagsar kay ingon ani nga opportunity. Okay, good luck sa inyo ha. Sa mga padulong diri na diri nga nakasabot. Laban lang. Kaya ang uban gani diri guys. Sus, ang uban ani kapila na nilang try interview, salang sa interview, agin sila gikuan na ni ba, agin sila gitagaan og chance. Ya kita nga naa diri atong sayangon. No. No, no, no. Okay, na ko diri sa akong payag. Yahoo! Kapit na gumuli. 1 month na lang. Bye-bye.